sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan masukin ti paminaw, naning handuman ng susukawit. Ingon man sa mga artista baghataw kinabuhi ni akong kaagi. Ako si John Ray. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Santa Catalina Negros Oriental. Ang atong matatampo ay da sangan nga Janjo. Nak, mag-college na gyud ka. Pagtarong gyud sa imong pag-eskwela, ha? Naibaw na mo nga pobre kaayo ta. Basta buhaton na mo ang tanan aron mahatagan mo og maayong kaugmaon. Nagkasabot ko, ma. Pwede naman kayo ko mag-orchestra student lang ko, ma. Lois ko nyo duha ni Papa, eh. Kanya, tulo pag kami nagtungha. Nak, dili ba asayon ang mag-working student? Naibaw ka gyud anak. Kay nag-working student po ang imong suod nga ig-agaw. Paningkamot ko, ma. Nga magkaibaw ko sa tanang trabahoon. Pang babae man o pang lalaki. Andam na ko sudlan. Basta makatabang na ko ninyo. O niya, asa man pud ka mo trabaho. Aw, sakto kayo gaw. Kay nangita og trabahante ron dito sa akong gitrabahoan. Ipasuti ka. Anda mo niya ang imong schedule, ha? Salamat kay Gawa. Salamat kayo. May problema. Tony, dali na mo, mga ona. Oo, ma. Ako sulti as mama inigaw. Unyo nagsultihi og madawat na kagaw. Ma, good news. Musugod ko trabaho karong Lunes po. Maayoy noon, nak. Dire di ay si tiyo ni mo, nak. Ug ako siyang gihisgutan mahitungod sa trabaho ni mo. Niingon siya nga, ug kung madawat ko no ka, pwede ko no kang adto mo puyoon na sa ila. Kay total, duol raman sad. Dili ko mai. Di ko ganahan. Stricto kayo. Hoy, stricto to, pero pinangga kaayo ka ato. Siya na ko di bahala sa imong pagkaon. Ay, naksugot na lang, good. Aron sad makasave ka o pliti ba? Unya, dili na pud ka malayo. Dili mi ganahan nga malayo ka, nak. Pero masayon kung adto na ka sa ila. Ma. May problema na dyan, Re. O sige, ipahimutan na imong mga gamit sa kwarto. Aron makasugod na og panglimpyo. Unsa tiyo? Nga anong nakugang ka man? Ay akong ina nga mo dawat ka lang og limpyo din eh. Kinahanglan nimong trabahoan ang imong pagpuyo din eh. Tiyo. Ay, kakapoy ko lawas. Tibukan ako na limpyo gahapon sa tibok bay. Gusto ko mauli sa amo. Pero, di ko gusto mo tanos mama kung ngano. Basta magkaaway sila man nagsuon. Ako na ni Antuson. Basta magkahumanig ako. Mabangon ako ang mga andam. Biskwit lang ako. Magbiskwit lang muna ako. Ano na, makitigom na ako. Di ko gusto magdugay sa poder ni Tiyo. Maningkamot ako. Hi! Pwede ko matupad? Wala mag-goy available na table? Kagwapa niya. Sure. Okay ra. Thank you. Mara na kanuan ni mo? Wa ka gutuma? Busog pa masag ko. Kanino tutukan signal? Ako di ay si Julian.
Ako si Jan... Janry? Nakaila ka na ako? Nagkahinumdum ko sa imongan pagpaila-ila na to. Classmates, ha? Oo. O, Jillian, ha? Dili na ka magindungan na mong ha? Uy, Kaigihan, yun ba yuta? Friend, ito na ako. bayot? Kaklaro ato. Komportable magod kayo ko nga makig-friends sa mga bayot. Ganahan siya bayot. Uy, kitutukar na magkukunin mo. Dali na, mga unta. Sige. Dili gid mawa si Jillian sa kuna-una. Gwapa kay siya. Ay, gusto. Ganahan siya bayot. Ay, magbinayot na ko. Ano ba kasuod ni? Unsa? Bayot yun ka? Daan palagi ko. Nagtuo ko nga, way makig-friend ako din kung muladad ko. Pero okay na ko nga, ikaw na akong friend. Dawat ako, kasi ginaan ko. Balipin ko, anak. Kapuyan ko lawas eh. All around ako trabaho din sa bahay ni Tiyo. Magtapaaw pag ako sa kawas. Kasurindero naging ko. Surrender good town. Ayaw ano ba yut, uy. Kaya ra ginain mo, ikaw pa. Salamat, Julian, ha? Ikaw giman naghatag na kong kusog. Abi ni mo, komportable magud kaayo ko nimo. Tungod siguro kay bayot ka. Pero, kung naay manguyab ni mo nga bayot, imong sugton. Masagot tao ng pangutana, ha? Bayot? Manguyab o babay? Oo. Hatagan mong chance. Depende. Basta suod na ako, parehani mo. Kung ako may manguyab ni mo, masugot ka. Ha? Ikaw bayot? Pag sure diha bayot, uy. Lagi. Apit magid mahuman ni nga year. Wa ko mahibaw kung magkita pa ba ta or dili na. Pero, sultihan ka tinuod. Sorry, Jillian, pero at tinuod, lalaki ka ko. Dili ko bayot. Namakak ka na ako. Please, ay nagkasuko na ako. Please. Ang tinuod, nakagusto masad ko ni mo dyan. Pero ako lang gipungan ng akong kaugalingon. Kay bayot ka. O karon nanabaw ka nga dili ko bayot. Sugdon pa ko nimo, ha, Jillian? O, Janry. Oh. Gisagot na tika. Yes! O, unsa? Mularga ka, Janry? O, Jill. Mangita ko trabaho dito sa Manila. O, ato sa ko dito motiwa sa eskwela. O, niya, kita. Ang atong relasyon. Usawa naman lang. Usikan lang nato ang duha ka tuig nato, Janry. Jill, magtigom ko mayo dito. Para nato duha na akong gibuhat. Dili ko gusto magkalagyo ta. Balikon ka. O gusto kong inigbalik na ko din magminyo na ta. Paabot ako, ha? Oo, magpaabot ko ni mo, Janry. Mahal ka, ayo, tika. Mahal sa pikit ka, Jill. Balikon ka. Nak, pag-amping ba yagid in town dito, ha? Tawagi yun in town, may kung makalugar ka, ma. Magkuha-kuhaan ang among kaminga. Oo, ma. Sige lang, ma.
Paspas kayo bang adlo. Kung makatigom na ko dito, mauli rin ko din. Amping, nak. Sige na, lakaw na. Ma, ay paghinak. Magkita na tapon. Kumusta naman ka diha, nak? Okay naman, ma. Gimingaw na ginbinimo na. Uli na, ha? Ay, kabala ka, ma. Mutungan rin yung kong kaliti, ha. Gimingaw rin ako ni mama o ni papa. Tulog katuig na ko din sa Manila. Sa Juliana, kumusta naman ka siya? Huwag may communication. Nito man pa kasi siyang gisaan ako nga iya kong huwaton. Wala may bawat las mama. Nasunod buwan, muli na ko. Inig-uli na ko. Ako na atoon si Julian. Gimingaw na kay ko niya. Ma! Pa! Nak! Uy! Ma! Huwag ka man magsulti nga muli ka. Ningon di ko ba? Nga, mukalit kong tunga. Nak, kanang mangumpra kong dali-dali, ha? Aron makakaon ka. Okay naman, okay naman. Si Papa? Naigilakaw, nak. Kanang, ibutang usan imong mga gamit, be. Ma, wala kayo balita ni Jillian? Wa, man, nak. Sukad ka nilarga. Wa, lagi ko'y balita niya. Ako siyang atuon sa ila, ma. Sige, nak. Adto asamtang magluto ko din, eh. Sige, ma. Kikalbaan man ko, eh. Tulo na magkituig nga magkita si Julian. Napapagkagayapon sila po yun dito. Mauna ni. Nan ko si Ida. Maayo! Ayo! Maayo! Say, oh, Henry? Julian! Giningaw lagi ko ni mo. Nibalik ka. Ibalik ni mo. Ni? Oh, Oh, nga namang naghilak pa ng among baby, ha? Ayaw, naghilak. Hilom na. Julian? Unsay? Pagbiya ni mo, nahibawan ako nga mapdos ko. Gisigihan na lang ako ang amang akong kaugalingon nga mabalik ka. Nagpaabot ko ni mo, Chanry. Nahibaw ko mabalik ka. Salamat, Julian. Salamat kami sa likagun ako. Mahal kayo, tika. Kamusta itong anak? Mahalasad kayo ka na mo, Chanry. Si Julian mautay gusto ko i-surprise nga nauli ko. Pero sa akong pag-uli, ako hinuin na surprise. Grabe ang kalipay kong gibati pagkaibawan ako. Nga doon na naming anak. Umisabat akong gadasig nga manabaho karon. Nga naan ako'y anak. Dinhim ng kutob, daga salamat sa pagtagan niya akong tampo. More power sa RMN. Mao katong mga higalan kaagi ni January nga taga Santa Catalina Negros Oriental. Uban sa awit nga iyon, gipangayong awit nga nagalahan hanggang ngayon. Ang mga kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagahay pada sa handumanan official Facebook page.
Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jeneline, 15 years old, may live-in partner o may anak na. Itago na lang ninyong akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa problema namo sa pagparehistro sa among anak. Aron yung hisabtan, sugdon ko diyang namabdos ko ngawa sa plano. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, mabdos ka ba, Jeneline? Unsala? Nga nalay ba ang kala? Klaro ang pinitik sa mo liog, Pas kayo. La. Be, ganit, be. Himasuhan ti ka. Daan pagid lagi ko nga mabdos ka. Lula, pataka lang gid na siya. Ay, wapa ko gitag na nga nasayop ko, Jeneline. Pastilan ka bata pa. Ikasabagi ka papag mama ni mo ini. La. Ay, kisa mag-amahan. Kuan, la. Ang akong uyab. Katong kuyog mo nga, katong daoton. Oo, siya la. Daan pagid ko. O siya kay, inyong porma no, nga mga bata para ba kaayo mo. Bila na ganito edad ni mo. 15 anyos, Lola. Uy, iaw mo ka na. Minor ka pa, minor na edad ka pa. Ay noon, ako kani adto, maupod ng idara ni mo na himong inahan. Apan responsable na mi kani adto, bisan pa siya mong kabata. Kamao na mi nanikay-sikay aron mabuhi. Apan kamo karon, ay ambot lang ninyo. Lola, igsapat nilang mama ni Papa, ha? Ay, bedahag malilong na. Nabudak ko maginang imong tiyan. La. Ay, tana. Kuyugan ti kas inyo. Tabangan ti kagpasabot ni mama o papa ni mo. Unsa? Op, siya. Bakyawang imong mga kamot sa imong anak, Maria. Ay, ikaw na siya, Maria, nga pagkadali ni mo makabakyaw sa imong kamot nga dos imong anak. Ma, kabata pa aning Jeneline nga namabdos. Pag-upalagod ni siya na 15 anyos in town. Yo, siya, taman na. Gidaan naman na. Gaang mag-ato nagipakuha nga siya man na. Dili sa binuon ko, anak, ma. Kung mao, hinilang pagreklamo, diha. Awatot tala lang ginagatan ining Jeneline. Susoy, resulta na lagi ng pag-uyab-uyab og sayo ba? Ikaw po bitaw siya una, Maria. Sa'yo ka man siyang nagtrato-trato. O pamagani mo makasyal hangtod karon ilustrasyo. Pero wa man sab ko mamabdos ani idara maoy. Bisinibi anyo sab ko adto. Ay, mapatay kagisi mo amahan ini kung mahibaw to, Jeneline. Ay, kung maunapat yun, di ay ninyo ning bata, Adto lang siya ni nakosbay. Ikaw ni pasabot sa bana mo, Maria. Ma. Salamat kay si mong pagpanalipod na ako, Lola. Dili ka itika. Kay basig, mapanglimutan ang imong amahan kung mo'y mahibaw. Hilumuntong amahan mo, apan putong, init og-o. Pero, ato lang kong Junrel la. Kay mag-ipon na lang mi. Ay, ayaw, di ko mo sugot. Si Junrel ang pari asbay. Aron matiman ko ang imong pangmabdos. Ug ako'y mo paanak ni mo. Ha? Ikay mo pa anak na ko la? Mao ba? Ato na lang sa ilang Lola, bi. Kay madlok man sad ko nga magmabdos niya kitara. Kay basin unsay bation nako ani ba? Maiman nga naas Lola. Kay ug unsay akong bation, naara siya dayon. So hito man na si Lola sa magmabdos-mabdos. Kay nakapaanak naman na siya og pila ka nanganak nga siya ang nagpaanak. Mao ba? Aw, na sige.
Adto la sa tapuyo silang lula nimo. Mao pala pag 15 years old na ako, diyang namabdos ko. Ingon nila, wa pagid ko nukoy buot. Apan human ko ng anak, nahimo na ko responsable. Ang kaugmaon na dayon sa akong anak kung akong gihuna-huna. Nga dili ko gusto nga mahisama siya nako ug sa akong inahan nga wa gyud taon marehistro. Mao nga naguna-huna dayon ko nga iparehistro ang akong anak. Unya, Wa kay rehistro? wa pa sir. O kung mauna, di ko sa maparehistro ang imong anak. Unsa sir? Matod ko, di mo maparehistro ang imong anak. Kaya ikaw mismo nga inahan, labaw pa sabi nga way rehistro. Ikaw na ang parehistro una. Pagpalit register na lang ka. Unsa may gikinahanglan anang late register sir? Magkinahanglan ka og marriage certificate sa imong magigikanan. Ha? Wa man mi anak Jenilyn, kay wa man mi makasal ni papa mo. Mao nga wa mi anang marriage contract nga ibong giingon. Hibaw na baya ka ana. Nga sa ato pa di ay ma, dili sab gyud ay marehistro ning among anak ng Junrel. Kay magkinahanglan manggod ka og marriage contract na mong papa nimo. Unya wa man mi anak, kay wa man mi makasal. Kay ngano wa man sad ko nung pakasal si papa ma. Kay wa man sab ko'y rehistro. Ha? Wa sa di kay rehistro ma? Ay mao gani nga dili mi pwede magpakasal sa papa nimo, kay wa ko marehistro. Unsa? Daghan na di itang way rehistro ani ma. Ikaw nga akong inahan, ako nga imong anak, ug ang akong anak nga imong apo. Sus, ay sa muka gid anang rehistro. Uy. Niabot mo ta ni idara nga way rehistro ba? Mo ngay na lang sabda ninyo irehistro na inyong anak ni John Ren. Dili ma uy. Kinahanglan ko ning atong problema. Kay dili ko gusto nga sama na ko ron na problema sa pagparehistro sa akong anak. Kay wa di ay ko'y rehistro. Jenilyn. Di ka marehistro kay wa may marriage contract imong mga ginikanan. Mao gani. Unsaon man nato ani Junril? Unsaon pagparehistro sa atong anak? O kinahanglan gid na nga magpakasal ta aron may marriage contract sabta. Aron marehistro nato nga atong mga anak. Unsaon sad lagi nato pagpakasal? Nga wa man ko'y rehistro. Wa man lagi ko'y birth certificate. Oh, ha? Tuod no? Nalimot ko. Sus, naglibog na hinoon ko eh. Gawas pasad, minor de edad pabiya ko. Dili pasad ko mahimong makasal, bisan og may rehistro pa ko. Kanahan na bagidong ta ko nga marehistro nga tong anak da. Ug magdasa kong apelyido. Unsaon ka na pagkalaki, no? Sad na makadas apelyido ni John Ray ang bata, kay di man mo kasado ni John Ray Jenilyn. Unsalo? Kinahanglan kasado mo aron makadas sa apelyido ni John Ray ang inyong anak. Unsao man sad lagi namo pagpakasalo, nga minor de edad pa man sad ko, ug wa sad ko marehistro. Naglibog na gyud kog maayo kun unsaon namo sa pagsulbad ning problemaha bahin sa among mga rehistro. Kay maong wa makasal silang mama o papa nako, kay wa man sad sila marehistro. Maong hasasad ming ilang mga anak, wa say mga rehistro. Og dili ko magsugot, dili ko makatugot nga hangtod sad ang akong anak, dili sad marehistro tungod aning mga problemaha. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana, wa ko maparehistro ang akong anak, kay wa sad ko maparehistro sa akong mga ginikanan. Mao nga wa ko'y birth certificate. Unsaon man nako nga maparehistro ko ang akong anak? Ikaduhang pangutana, musuway unta ko nga magpa-late register. Apan, gipangayuan man sad ko og marriage contract sa akong mga ginikanan, nga wa man sila makasal ni Papa, kay wa pud lagi marehistro ang akong mama. Unsaon man namo ana? Ikatulong pangutana, bahin sa akong anak,
Makadaba siya sa apelyido sa iyang amahan, bisan og wa pa mi makasal? Pwede ba nga ang amahan na lang sa bata ang muparehistro sa among anak kay may rehistro man siya? Ikaupat og katapusang pangutana, unsaon man ako nga marehistro ko og makabaton anang birth certificate? Kay ganahan sad baya kay kung makasalmi sa amahan sa akong anak kung malegal age na ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ginilyn. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gihapon ang muhatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problemang may punto medical, Punto legal, emotional, personal, behavioral, ug problema sa mga ginadiling drugas. ay nagdugaya ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw, hinaut unta nga nagpabilintang safe and healthy and always clean. Always wash your hands. Yes, always wash your hands and then avoid crowded places. Onya, keep distance from suspected nga mga tao nga naisakit na. Correct, okay. O, kinsa man ang ato ang letter sender Atong letter karon? sender si Ginilyn, 15 years old. Wala niya gibutang iyang address partner. Punto legal. Yes. Punto legal ta karong Puntong adlaw. legal. Suma sa nabati na to gina sa drama partner. Punto legal ang problema ni Ginilyn, na? Unang pangutara, wala ko maparehistro ang akong anak kay wala sab ko maparehistro sa akong mga ginikanan. Baong wala ko'y birth certificate. Unsaon man ako sa magparehistro ko ang akong anak? Nga maparehistro ko ang akong anak? Pwede ramang good na nga iparehistro ninyo inyong kaugalingon tanan, no? Pagpalit registration. Dungan sila partner siya. Oo, magdungan mo. And besides, isulo pa, pwede mo kayo mo unahon lang ang imuhang anak na ikaw wa kay birth certificate. No? Basta, kay total, di man na nimo i-record unsay birth certificate number sa imuhang mama. Basta kay kibab ka sa date of birth sa imuhang mama, no? And then ikaw, ang date of birth sa bata, then ikaw imong birth date of birth and the facts din ha. Pwede ra gyud kaayo na di na rason nga kay abi ikaw wa kay birth certificate imong anak di mo pwede parehistro. Di po na rason nga kay abi wa ka na rehistro, dako na ka di na lang gyud na nimo irehistro ang imuhang own birth. Pwede gyud kay na nimo buhaton. So di na siya rason. Okay, kaduhang pangutana. Musuway unta kog pagpa-late register apan gipangayuan man sab ko og marriage contract sa akong mga ginikanan nga wala man sila makasal ni Papa kay wala pud lagi marehistro ang akong mama. it runs down in the lagi. Unsaon man nila mo ato nga akong mama wa marehistro, ako wa marehistro, ang akong anak wa marehistro. Pagparehistro mo, kay di man na necessary ang marriage contract kung wala gyud nakasal. Ngano gong naay marehistrong illegitimate child? Mao gyud. Dili na rason ambot kinsa imong kasturya dito sa local civil registrar nga giingnan kang gipangayuan kag marriage contract. Kung imo din kung unless imong giingnan nga minyo imong ginikanan. Kay kung imong sigon sa imong gistorya dire di man minyo ang imong ginikanan, so wagid mo'y marriage natural. Wagid mo'y marriage contract nga mapakita. Pero na kay papa, na kay mama. So pwede rin na nimo ibutang ang name sa papa, name sa mama, pero no date of marriage, kay wa man nakasal. Pasabot ana, illegitimate ka nga anak, no? Pero marehistro na. Di na ingon nga, dili ka marehistro. Di na tinuod, ha? Okay, so ikatulong pangutana. Bahin sa akong anak. Makadala ba siya sa apelido sa iyang amahan bisan og wala pa mi makasal? Pwede ba nga ang amahan na lang sa bata ang muparehistro sa among anak kay may rehistro man siya? Both parents man intaw na ang mupa-register. Like I said ha, natubag na nako gyud hag klaro. Just wala na nagpasabot nga abi ang inahan sa bata wa marehistro. Dili na pwede marehistro ang bata.
Okay? Pwede gyud gihapon marehistro on time ang bata maski way kasal, bahalag na whether narehistro ang mama or ang papa, ibutang gihapon na ang pangalan sa mama, kanus-an na anak ang mama, ngalan sa papa, kanus-an na anak ang papa, nakasal or wala, butangan pod, no marriage kung no marriage, and then ang ngalan sa bata. Ikaw nga mama, wa ka na rehistro, pwede jud ka magpalit register. Maski pa og ikaw ang imuhang on nga mama wa pod na rehistro, no? Dili kinahanglan og marriage contract. Dili kinahanglan og marriage contract, pwede ka magpalit register. Yes. Ikaw pa to katapusan nga pangutana, unsaon man nako nga marehistro ko og makabaton anang birth certificate. Kay ganahan sa baya kung makasal mi sa amahan sa akong anak kung malegal age nako. Kay kuan pa man ni siya karon partner. Bata pa man ni siya. 15 pa man ni siya partner. Bata pa ning Jinilin oy. 15 pa ang edad, no? Ganahan silang kasal muna, magpa-register ka. Sigun sa kung gingon nimo, pwede gud kana nimo buhaton nga i-register nimo ang imuhang birth para makakuha kag birth certificate. Ang process ana gitawag og late registration. Sumuwait ni siya og 3 years partner kay 15 nga 18 man ka. Dili pa ka pwede magminyo. Maski pag 18 na ka, di gyapon ko mo advise nga magminyo ka. Kay bata pa man gyapon kaayo ng 18 years old day. Murag ang imuhang tinguha dili kung kanus-a ka magminyo. Inday, hinaot unta nga karong mga panahon na maski pag nanganak na ka nimpadayon gihapon unta ka og eskwela. Mao gyud. Diba? Unya na paghuna-hunag minyo in town, unaha sa ang imuhang kaugmaon og ang imuhang kaugalingon. Ang kanang minyo moabot na saktong panahon kung andam na ka. Sao na magminyo-minyo mo, unya lami-lami mo diha. Unya wa may kapalit og bugas. Correct. Basta paita. Simupangis mama. Ayaw ana, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini sa attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Og maayong adlaw.